Mikunhod ang mga manindahay ug pabutos dakmen sa Lapu-Lapu. Itandi na itong miaging tuig. Si Luan Mirondina sa report. Nag-anam-anam na sa pagayom-ayom sa ilang mga lamesa ug stalls sila si Malomi Vinia sa Purok Rambo, Barangay Babagdos. Hayan sa sunod Lunes, marilis na ang ilang fire safety clearance ug mamahimo na silang makasugod pag-display sa mga baligyang pabuto. Kung ma-release na, maninda na mi. Kay lisod kay maninda mi, may predakpon pa lang mi. Samtang ang ubang mga stalls sirado pa. Mato ni Fire Inspector Rodrigo Igot Jr. sa miaging tuig, moabot sa 108 ka mga manindahay ug pabuto ang naisyuhan og fire safety clearance. Karong tuiga, 89 na lang ang milukat og clearance. Usa sa nakitang hinungdan sa pagkunhod sa gidaghanon sa mga mamaligyaay ug pabuto mao ang pagsaka usab sa bayronon sa fire safety clearance sa pagkakaroon ana sa 500 ang minimum nga bayranan. Laing rason mao ang pagsaka sa presyo sa medisina. Sa akong nahibawan sa mga maligyan, murag ni mahal lang ilang gitawag lang medisina. Kana ilang mga pulbura murag ni mahal. Unya ni mahal na po doon ng ilang baligya. Nauban na hotdan ba nagpuunan kay uban ko mangangkat naman to sila ma'am. Apan sila si Malumi, padayon gihapong maninda og pabuto bisan kun medyo hinay ang kita sa miaging tuig. Lisod kayo, huwag taangon man, mag-unsa na lang mi. Ya sama, may pila na taon ang kuwan sa among mga bana kita. Uban ni Edward Tubilan, Luan Mirondina, Balitang Besda.